Gidemoli sa mga otoridad ang maabot 25 kabalay kilid sa Kansaga Bridge habig sa Mandaue City. Ang live report kabahin ini ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, malinawon nga napahigayon kining demolisyon sa mga panimay ug mga tindahan kilid sa Kansaga Bay Bridge. Alas 9 kaganiha gisugdan ang clearing sa mga panimay sa barangay Paknaan. Nahimutang ang mga istruktura kilid lang gyud sa Kansaga Bridge. Gipangunayan ang pagdemolish sa mga sakop sa Hudo Demolition Team. Ang ubang mga residente mitabang sab pagguba sa parte sa ilang mga balay aron masalbar pa ang mga materyales. Una na silang napahibaw sa clearing nga himuon ug maapektuhan ng ilang mga balay. Ang uban napahakan gyud sa ilang mga panimay tungod sa gipangayo nga setback. Sa maong dapit, i-establishar ang 10 meters nga dan nga maoy U-turn slot ilawom sa Taytayan. Atong September no nag-volunteer ni sila with our consent nga tabangan namo sila og pa self demolish sa ilahang mga balay. Kunya niabot ang atong timeline nga nagpidisita nga karong kuan ang adlaw nga maoy ato yung execution. Pasalamat sa ko kay sila volunteer lang uban. Ang uban lang nga dili nila makaya. Katuan mo dahil mong gikwaron. Sama aning mga pagbakbak sa simento, pagkating aning mga kural nila. Wala ra hinoy pagsupak ang mga mulupyo sa clearing kaganiha ug malinaw nga napahigayon. Gideploy sab ang mga tanod ug kapulisan aron mo maintenar sa kahapsay sa palibot. Nasabtan na ako na para mangginisiyas tanan, dili ni pares usa lang ka tawo. Una nga, wa ko'y supak nga, gupon na din ang ako ang napabarog nga balay kay nakaatang sa ilang project god. Kini gihimo nga clearing o demolition kaganiha agi kini og preparasyon sa umaabot pa nga mga developments sa maong lugar habig sa Paknaan. Kini gitawag nila nga global city nga iugmad diha sa syudad sa Mandaue. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.